Nakanumdum ba ka sa kuha? Wala. Kato nagahatod po dito kwan, nagakuha kawayan sa inyo ha? Wag ko kayo nandun sir. Wala kayo numdos kuha ma? Sama. Nadia sa sakidan. 500 lang to, di ka gusto ato. Wala juga kwarta. Wag ko kwarta. Wala ang gatag sa ibayad sa mo. Antara ma'am. Nakaya akong taklan. Tanaw to dito ma'am. Laki kwarta. Wala gipat na kung masunom ka gano'n. 500 Ano? lang touchscreen. Ang sa Deliver ka ni ma'am Nadia. Lipstick lang ko 1971. Ay. 12. Pero di ko Kwan kayo halong story kayo kong na. memory. Bisag katuan akong apo, bisag inon ako nga health. Define what is health. Health is the condition of the body that function properly and free from disease. Wala, grade 6 basta Scientist English. is a person who studied science. Science is systematic Tiglo na knowledge to of siya, knowledge ma'am. of what it is. Ano daw yung mukha sir kung Ilan ni kala? Bawal man. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inamapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang ina matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may puso. Wait, yung ginaan mo ba? Hey ma'am, may udto. Ay, udto ba hapon? Kapo to si Ma'am Lorna ma'am no? Ako sir. Kato nagakuha ng kawayan? Nagakuha ba ka dito sa Digos ma'am? Diyan sa akong bata sa first gram. First gram sa may bataan. Nakanumdum ba ka sa kuha? Wala. Kato nagahatod po dito kwan, nagakuha kawayan sa inyo ha? Wag ko kayo nandun sir. Wala kayo numdos kuha ma'am? Grabe, wala kayo numdum. Kung sa mga karoon mo pagkawayan lang na. Mamalit ko nga sa kawayan. Ganun ko ang Then tapos, dalawa dito sa Digos. Nagato po ka dito. basig ugma. Ama to ka dito? Kaya na po may paputol kung kawayan ba? Sa dapit. Dito na po sa Digos. Sa dapit na. Kung saan man ninyo pakyawan? Pakyawan ninyo? Yawan. Nama di akong bata sa Digos si Amo na siya diya. sekretary. So ikaw nagaputol. Madili. Kung saan naman ka? Mo ko magputol. Kung saan namin mga tirada ni mo? Manglipak ra mo ko dito. Alipak lang dito. Then namay nagkuantri good nga gipan himi pundre. Ba kay basi daw mo palit kag cellphone. Ay, wa ko'y kwarta. Okay sige. Barato ra ma'am, touchscreen na siya ma'am tapos 500 lang. Ako'y kwarta na ako'y touchscreen ito, cherry mobile. Pagkat pa nakutog battery ito sa Digos. Adi kay kung gusto ka ng mga cellphone nga kuan ron, Oppo ana. Dili, di ko kabalo, di ko kay kabalo anak. 500 naman. Huwag kwarta, oy. 500 na touchscreen na to. Ay, wala, lagyan. Di ka gusto ato? Mas na Basi dahil na magkontak-kontak nimo sa mga kuan yung kawayan, tapos na kay kuan ito kung pinaagi sa Facebook. wala man may kuan nga kawayan. Kung sa Facebook, kung maay pa to kung cellphone magkakawa. Ano dito sa kuan? Cellphone lang ba? Sama, no? Nadia sa sakyanan. 500 lang to, di ka gusto ato? Wala juga kay kwarta. Ay, ko kwarta. Wala ang gatag sa ibayad sa mga gatag. Antara ma'am. Nakaya akong taklan. Tanaw to dito ma'am. Laki kwarta. Wala kay sobrang hapon.
Wala o, gipat na kung masunog ka gano'n. Ano? Deliver na ba na? Deliver kayo ma'am, Nadia ma'am. Kami mahal ka pas na ngayon. Wala ko. Pakapin na lang magbugas. Sige, ganahan ka. Ganahan mo bugas, pero wag yung bata. O, sige, tanaw sa nato dito. Ay, utang dito yung sa una. Ay, ayun na ng utang. Ayun na ng utang. Pila naman edad mo ron, ma'am? Ay, birthday ni mo ron? Ah, tama-tama. Ayun, ay, pangregalo sa mo, ha? Ana daw yung mukha sa buka. Ilan, ligala. Okay, bawal man. Ah, dito na ma'am, tanaw sa... Tanon bitaw ni siya. Adali, Alin? dali ko lim tanon sa. Yung partner, ma'am, asa man? Na dito zero. Paralyze. Ah, para nice. So, tanaw na to, ma'am. Sige, ganahan di ka ni, ma'am. 500 lang yung i-down sa cellphone niya na 5 plus. Wa lagi ko kwarta. Ang 100 na. Kasi na kwarta sa papa ba? Dali, ma'am. Tanaw sa na to, ma'am. Parti daghan ang kwarta Cellphone na kasi makani. Awa gani daw no. Patanaw na si mo, ha? Libre tanaw lang. Diyan sa kinan, ikaw tanaw. Ikaw ra makasala ko ana. Namon tayo protocol ron, ma'am. ana alam. Ikaw lang, ma'am. Umbrella, ma'am. Nyag malabtikan ka. Ay, dili lagi. Kani? Hina Oh, naman ito na. na. Iro ka na. Oh, pas na. Sige, sige na. Oh. Oto, oh. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am. Happy no angan. So, dili ka ganag cellphone? Adalaw na mo balik na. Wala. Flower. Dati gwapo. Gibate. Mo di ay. Hindi man gud kumuhilag pagkamatay ni mama nako. Ay na, ma'am. Kaniya to isgutan ron. Murag muhumog ang mata ni. Amay na mata. Sana mo ni ihatag ang cellphone karon mo sayaw ka ha. Ay, kumugay mo sayaw. Di ko mo sayaw. Kantay noon pait. Sayaw. Sa may kong kantahon. Yan na, magkantahan sa kanang mo. Usa ka mo kanta, kantahan sa kanang mo. Nitulong mo na ni. Ana gyud na basta surprise. Manganta sa tag happy birthday. Akong mga bata oh, ang taplag. Happy birthday to you. Dito sumilat. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mata gibig. Para long life, wish una. Gunitin lang. Kaya ra? Tulbaan ko ba? Happy birthday to you. Hindi kami Okay. O, palakpakan nato si Ma'am Baby. Sinay message ang nagpadala. Hala oy, ha? Isa may nagpadala Ilan ni. Si Kuan. Wa ko kahibalo. Kita may paminaw nimo. Nakoy bata nga tulo sa abroad, ang Saudi sa kuan. Kisa man adto. Wa ko kahibalo. O, kita may paminaw nimo. Wala ko kakuan, underestimate. Kadi ko. Wala ka ko ngano nga naman. Wala kay clue, wala kay idea. Nani akong bata sa Davao. Dala sila. Unsa man ang imong hila, kalipay o kalarot? Kalipay. Salamat ko sa Ginoo. Ah, sige, yan ang Ako message. na ko ano no, kada bisag ko sound nga kuan kanang sani. Malipay ko nga. Pag ko kasabot sa kong gibate. Ikabuya ko ba? So karon na ay message ang nagpadalaan ni. Message oh. Basaon ako ha. Hello, ma'am. So ana siya, mama, di ko man laging na napapakita at napapadama, pero lubos akong nagpapasalamat sa lahat. Sa pag-unawa at suporta, sa pagmamahal at pag-aaruga. Tunay ka ngang bukod tangi sa lahat. Mahal na mahal ka namin. Maraming salamat sa lahat ng nagawa mo para sa amin. Lubos akong natutuwa dahil naging party ka ng aking buhay. Ngayong kaarawan mo, wala akong mahihiling kung hindi ang iyong kaligayahan. Maligayang kaarawan, Mama Bebe. Sa may gano? Asay mo ubang anak diri, ma'am? Siya lang. Kani akong anak kana. Apo. Sa may birthday wish ni mo sa iyong mother, ma'am? Siyempre, good health o long life na makauban pa na mo siya sa dere sa iyang kinabuhi. Kalipay na mo nga
nalipay siya. Na, kuan siya, surprise siya sa isa na makaikulbaan. kulbaan. Kaya wa magyud ko ng utang sa Basta kuan lang. Stay strong lang o ka ng kuan. Happy birthday! Mapakay ka din man, magkuan ka. Ako kay balo kanang kinsay nagpadala. Ping-ping. Asa man, kini si ma'am. Dito ka, ma'am. Ikaw, ma'am. Ang asa man? Nasa Saudi. Di, siya may Ah, istorya. ang Dito ka, kuan, istorya. imong anak pa ba? Ay, bilang Ka, sir. Oh, birthday wish ni mo, ma'am. I love you all. Bisag na po. Ah. Happy birthday! Pasalamat ko dako sa atong buhi nga Dios bisan kun na pangako na ikon pustiso. Oh, baka babali magkatuig 2008 na 13 wa ko mahilak. Anong mahilak man ko? Nya nalipay ko nakahilak. Nga wa ko kasabot. Babi mo basa. Di kay wa mo ko ilay nga kuan ani pasalamat ko sa buhi nga Dios kay naa magud sa unang Tesalonica chapter 5 verse 17 pagkangpugat mo sa way pagpunong ug sa 18 magpasalamat. Dalaygon ka ang Ginoo. Ang Ginoo ang gugma niya og kaluoy way magkuan. Di pwede ikanta nako. Ikaw ang kalipay ko. Hmm? Salamat ka, Ping-Ping. Ako gisugod, Ping-Ping. Wag ka gisugod dito ka. Pagaway ayo kay ngani oy. Ingon ko, naano namang pato sa baha. Wa ko magkuan kay wa may handa na ko sukat-sukat. Atong pag 63 ako, niabot ang bata sa Davao ug sa Digo. Nya karon naana ni, karon pag gyud nga kuan ani. Nalipay na siya og Nalipay nasubo. ko. Og nasubo. Oo. Unsa kay imong kasubo? Ang akong kanta na ang ikaw ang kalipay ko. Sige, kanta Kaya ka ako, na. ikaw ang kalipay ko, matag pitik ning kasing-kasing ko. Kanunay kang nagatawag, mahigug maong manluluwas ko. Jesus ang iyang ngalan, hangtod sa kahangturan, ligpon akong sandigan, matagpitik ning akong dughan. Kalipay ang iyang gihatag, kadasig sa pag-alagad, gugma o kaluoy nga dili tupngan. Singer ni si ma'am. Ma'am, walo. Ang kanabgulangan diha ikaduha to sa Malaysia, katulon as Saudi, ikaupat kanin as Davao, inga kalima katong naglitson, ikaunom kani kanang nagpicture, ikapito na dito. Motoy Wa pa niya abot ang akong tumboy, ikaw ay 21 ang kong apo, kung mga anak na 22. Yeah. Ay, imagine, 64 na ko. Grade 6 lang ko ma'am, pero ingon ako, na wa ko kakita niya nga, ni sir nga, naglipak ko. Bisag na ako'y anak abroad, di ko magsalig, anak. Bisag na sumagan ko motor, Uy. 17 pan, buhay hanggang ngayon. Wala yung agtang. Diri ang akong dasmagan na diri niya paingon diha. Nya, ang nagasto abi na ko sa akong Nalipay bata daw siya, na sa pero- Malaysia. Nalipay siya pero nasubo. Dili, nasubo siya. Kaya nag-invite daw siya mga rana, wa daw niya abot. Nagpalit ko pan bas na Wa na daw siya mga kuan. Nagpalit ko pan 15 ka putos. Alas 3 naginit kog tubig. Wala siya magsabi sa amin. Naginan ako sigaw Aida. Kung naay kuan po, naay failure naman po Mama ko ikuan. ma'am, grade 6 lang ko 1971. Ay. 12. Pero di Kuan kayo halong story kayo kong na. memory. Bisag katuluan akong apo, bisag ingnon ako nga health. Define what is health. Health is the condition of the body that all function properly and preferably. Wala grade 6 basta Scientist is a person who studied science. Science is systematic Tiglo na to knowledge of siya, knowledge ma'am. of 40% ana. Sige ma'am, wala lang. Okay. Okay. O, palakpakan na to si Ma'am Baby. Happy birthday! Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Kami naway pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka
happy birthday.